guys, adlawng Sabado. Padung ni sa among bukid guys, magkujapan ko kapit ni akong driver. Diha. Ato mi padung akong ipakita ninyo ang nindot nga view dito sa among lugar. O napoy basta daghang mga surprise nga akong ipakita ninyo. Abangin ninyo, ubalik ko ninyo sa akong ipakita. Now, hindi basta primera, maka-relisang. Ang buot naman, tukan ko. Nervyos nga ni karong adlaw. So, plano nga mahingari ko. Sige guys, bye guys. Kaya ko ba na pumagsugod. Sa mga Tagaluan, makita diri agatong baryo to to guys. Makita magkagigan ako ris. Makita diri at bang nakaadyo dara kana dinuta dihang view kaya dire jud di makita. Dara ko jud niya. Oh. Bitaw yun no kay ni ay gas puntod no, naka-idea po ka dinhi ganis puntod ni mo. Kuha ni imong kuan? Bye. Kalimtan ko ng mga problema ngani ka ko na ha. Kalimot kas problema kay gusto ka mo makalimot kas problema kay mangita na pug lain problema. Skangin arang hangin na jud mo galo kay arang hangin na kaadyo. Guys, guys, ninduta na jud ri Mari. Kana sa amo nga lugar. Ako lang mahimuan ninyong tour guide kay tukod di ka magkuan nga ng aninduta ka adyo di amis ibabaw wala mo na sao naman ang gabok ni padagayo di pa ni basta-basta mo gabok si kani malaging mga giali-ali din di sa magkagaw kuha nga ni kuha na yo kasi ng engineer mo yung nagkuha nga ni basta ning pagka mauha punuan ni sa kuanyo punuan ni sa madikakaw no duha ka punuas madikakaw imong gihimong kuan man pero wala haligi day ni aw imo paghapon ning gitukan tugutukuhan man basta mura mag di arang nindo taghangin jud diri as kibabuan mi guys balik diri pohon kay arang nindo ta jud kaadyo alga na pagajud biyabas guys ako sa isuot ko ano guys naglisod ko hawid sa kamera wa pa manggugoy pagbutanganan ni akong cellphone mo naglisod ko pero nagantos ko karon kay para laman maipakita po ninyo nakita diri ang nindo ta kaadyo guys kaadyo na diha ang barangay Luwa nagatong barangay maatbang na diri ang lapita makita pero lisod laman na ko ipakuan kay uwan man diri abisag init uwan init man